Diya sa maong ebanghelyo sa makaw sa kita gipay hinumduman diha sa pagtununan sa atong Ginoong Hesus. Wala siya mo anining kalibutana aron pagsalikway sa mga balaod ni Moses o mga pagtulunan sa propeta. Hinuon niya ni sa ning kalibutana to fulfill the law. Jesus did not come to this world to abolish the law, but to fulfill the law. Muna ang atong Ginoong Hesus, siya ang gitawag the fulfillment of the New and the Old and the New Testament. Muna, bisan gani atong Ginoong Hesus, yang gipahimagnuan ang iyang mga tinunan. Tumana ninyo ang mga balaod. Apan, hinumdumi usab, nga ayaw ninyo tumana ang mga gibuhat sa mga otoridad nga naa sa balaod. Meaning you must obey the law, but not to obey to those who have in authorities of the law. Kalagi, mga religious authorities, kasagaran sa ilaha, nagasupak man sa balaod. Brothers and sisters, the very essence of the law is not to put unnecessary burdens to the people, but to put order, and especially in religious worship, and even not on the religious worship. Muna, the spirit behind the law, muna angay natong tanawon. Muna atong Ginoong Hesus, siya kanunay nag-auhag ka na to. There's a sense of continuity between the Old Testament to the New Testament. He is the fulfillment of the law. Ano usahay manggod, dali nato manggod na ma-distinguish unsa ang karaan ug unsa ang bag-o apan diha sa pagtuman sa balaod, diha sa presence ng Ginoong Hesus, siya ang katumanan sa bag-o o sa daan o bag-o nga balaod. Wala niya giingon nga dili siya isalikway niya ang balaod ni Moses, wala sa maingon ni ana, wala po siya maingon nga dili tuhuan ang mga pagtulunan sa mga propeta, inon ipalawom pa niya, kitagaan pa niya dugang kahulugan o pagsunod niini aron kini sundon sa katawhan. So the law was crafted, as I said, not to put burdens to the people, but to put order, and especially on the spirit of the law. Maigsuon, I always say to my homily, the greatest law is the law of love. Muna, ang kinabuhi sa tao maigsuon, kung ato lang sundon kanunay, ang balaod, yes, there is a law, but always seek the spirit of the law, and to do it with love, and to do it with sacrifice, and to do it pagkunahuna sa kayuhan sa tanan. Sahay, daghang mga tao isud sa pagsunod sa balaod. Andun ay mga tao na dali mo react sa balaod. Panunsaon na lang kung may balaod. Kuna usahay, patagan na to dako ug taas o lapad nga panghuna-huna. Nang kitang tanan, bisan gani sulod sa tong pamilya, ano adyo'y gi-impose nga balaod sa atong ginikanan. Makainomdom ko sa una, alas 6 sa gabi, kinahanglan na nami sulod sa balay. Kung wala pa gani, pangitaon jud ni ug naa jud nay certain punishment kung wala pa mi niabot. It's a law within the family from the parents. Kung kung abot sa eskwelahan na pod, sa classroom setting na pod, napoy mga balaod nag-impose sa teacher. Dili malate, kung may malate, na mga consequence na mga punishment. And even sa atong society, even sa atong community, and the whole sa atong nation. So, dili kita maka-escape sa balaod. But what is our perspective on the law? Mo kana ang atay angay itong hunahunahon. Like Jesus is setting us an example that He is not come to abolish the law, but to fulfill the law. And then we must do and must follow the law, especially this law is intended to
put order and kanang kahapsay sa atong kinabuhi. Kanang maigsuon, kamununay kita gipahinumduman. Kanunay kita gipahinumduman nga bisan gani sa atong kaugalingon, we need to impose certain law sa atong kinabuhi. And the law would help us to discipline ourselves. Sa seminary, ang among kinabuhi, rutinary kayo. Yes, it is a form of a discipline para kanamo. Yes, wala na mo gitanaw ang balaod ng burden kanamo apan nakahimo kini pagpurma sa mong kaugalingon. Kay bisag wala natong balaod seminary, but we carry still the discipline nga among nadawat sa seminary. Ang balaod para kanako to put discipline ourselves and even to be patient enough to follow it. Ikaduha, the law is always kana ganing nagahuna-huna the welfare and the common good sa tanan. Kung bitaw ng people, atong mga representatives, they will craft the law for the good of the whole nation. So, ang balaod nagapanaw yun na sa kaayuhan sa tanan. Kung nagunahon na sa kaayuhan, ang balaod usab nagunahon na usab sa kaayuhan sa tanan. Na angay natong sundon ug angay usab natong hatagan natong pagtanggap. Bisan pa man sa traffic signalization ng mga balaod. Bisan pa man sa itong ginagmay nga paagi atong masunod kana tungod naglantaw kana sa kaayuhan sa tanan. Ikatulo, as I said, the greatest law is the law of love. Kining tanan, kanunay itong hinumduman. Kung buhaton na ito nga dunay gugma, nan malipayon ta nga mubuhat nini, ugaan ang tanan. Apan kung walay gugma nga atong pagbuhat nini ang tanan, sukuhi gayud sa kabubuton, ug bugat tumanon. Apan kung adunay gugma nga atong makita ang kaayuhan, atong makita nga adunay disiplina sa atong kaugalingon, nan andam kita kadunay sa pagbuhat sa ingon. The greatest law is the law of love. To do it with sacrifice and to do it with kanang magkunahuna sa kaayuhan sa tanan, di lang para sa imong kaugalingon. Jesus did not come to abolish the law, but to fulfill the law. May God bless us all. Palihog sa pagtindog.